Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta manghigala nining atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala nag-adjust pa tayo ning atong kuan mga higala. Sige patang ga-adjust. Okay, mga higala no, mayong mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamudtuhon. Nala no. Alang igon siguro na. Okay no. Bueno higala ana na kita karong adlaw sa unang adlaw sa bulan pitsados na karon higala no. Unang adlaw sa atong katekisem no sa September. No, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang pangalaga isip usa ka sumusunod ni Kristo no. So karong adlaw higala Lunes karon pitsados na kini sa bulan sa Setyembre no. Ana advance Merry Christmas na mga higala. No, manay ginatawag na to variety girls and boys no. Selling lanterns on the streets na mga bata hinahinay na mo og practice sa inyong mga alawiton no pagkapit sa 16 sugod na tagpamasko no kay Pasko naman lagi nahala no unya maayong mudto usab kanatong tanan mga higala nga ato mga kaigsuonan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao ang ato po mga kaparian nga matud pa nangalangan sa mga parokya labi na din na sa isla no Monsignor Lare Katubig kumusta akong classmate din ha no si Father kining si Padre kining Norberto Macion no ang ato ang classmate din ha no si Father Macion. Okay no ug mo sa ang akong classmate diri sa may kan kining Batinggil no si Padre Arnaiz no ang ako pong classmate diri sa Himalalod si Padre kada Dami Ramis no ug ang ato pod nga classmate dili ang ato mga kontemporaryong mga pare mahigala no nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Kumusta na labi na gyud ang akong gawiks din ha no sa may Kalumbuyan no kumusta no ako ang atong kora-paroko sa dinha no si Padre Christian Durango hala no padayon kita mahigala sa ato ang mga buhatono ni ini kamudtuhon bueno kami diri sa amoa sa Ayungon mahigala nagsugod na pud mi kagahapon no salamat dai kayo sa akong mga parokyano nga ni matud pa ni suporta sa atong programa Sunday School nato mahigala no do natay Sunday School alang sa ato ang mga kabataan no nga giato nga gipaningkamutan gyud nga mapahigayon ang mga kalihukan sa pagpanudlo sa mga bata importante magud kay mahigala no nga doon na gitay katekisem no muna no sa atong mga kabataan nya Domingo Sabado ingon na magdepende na sa availability sa mga katekistas ug mga kining ato ang mga kabataan no nya salamat po kayo sa mga ginikanan nga nisuporta sa snack sa mga bata ug daghan pang uban daghang kayong salamat to ako mga parokyano. Okay, ako po dahil nga timbayaon og may mudto ang ako ang commission no Commission on Migrants and Itinerant People no karong September 21 no doon na kita diocesan-wide kining diocesan-wide orientation seminar alang sa mga kanang stakeholders sa Commission on Migrants and Itinerant People no nga kinahanglan nato gyud nga ato nga i-promote mga higala ang nagkalain-lain mga komisyon sa ato ang diocese no nya kung i-promote mga higala ang ako ang akong commission no kaya ako man ang commissioner sa Commission on Migrants and Itinerant People no so akong hangyoon ha ang ato ang mga kaparian nga suportaran no nga ato mga programa sa Commission on Migrants and Itinerant People. Ako po din ang mga staff no ako mga staff ang ako mga kaubanan sa ato ang
ang atong mga kaubanan usab sa ato ang komisyon, no? Si Sister Los Estrelianes, si Yuyong Mapili, o gimanusab ang iyang bana, si Ellie, gimanusab si Mike, Brother Mike, no? O daghan pang uban nato nga mga coordinator sa kada parokya. Naala, no? September 21 ha, no? Apil tani, no? Kay importante kay ning komisyon nato alang sa mga OFW families o mismong OFWs. Okay. Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Nari kita sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Okay. Sa pamahigal ha. Padayon karon ang KFC, no? Sa lahang paghimo og mga kalihukan, no? Knights of Columbus aron paghimo og mga kalihukan aron mapalambo gyud, no? Ang kalihukan usab sa nasangpit nga grupo, no? Gani ang pag-anhi dinhi sa usa ka pari sa ilahang Supreme Night nga mao si kini Patrick Kelly, gihawag niya ang mga kini gitawag na to miyembro sa KFC nga padayon nila nga palalipdan ang katolikong pagtuo sa bisan unsa nga mga dili mga sa mga makadaot niini. Unya, padayon usab ang aton sa ari kita sa Vatican News, Pope renews prayers for peace in countries from torn by conflicts, no? Sa ato panawagan usab sa ato karon nga Santo Papa nga unta magmalinaw na, no, ang mga nagkagubot karon nga mga nasod sama sa Lebanon, sama sa Gaza ug manusab sa Ukraine nga kasamtangan karon nga matud pa gi-invade or gisakop, no, kanang tangkang sakupin, no, kung sa tinagalog pa no, tangkang sakupin ng bansang Rusya na yan, no. So no, nga nanawagan karon nga ato ang talahon Santo Papa Pope Francis nga matud pa unta mamalik na ang kining gitawag na to og kalinaw sa mga nasod karon nga nagkagubot tungod sa giyera. No, padayon ta mga igala. Kumusta na diay ang ato ang mga nahiwi naman po ning ako ang camera. Tagurungo nato na siya. Okay. Padayon usab nato karon nga panawagan sa ato ang mga kaigsuonan nga nangita o kasulbaran sa ilahang mga problema, no? Okay, ari kita mahigala sa Saint of the Day nato. Ang atong Saint of the Day mao karon si Blessed Gianfranco Varte and companions, no? Kini si Blessed Gianfranco Varte usa kini siya kapari o kauban niya mga biktima and companions din, no? Natawo siya ni antong tuig 1790 o namatay ni antong 18 na ni siya 18, no? Namatay siya ni antong panahon sa French Revolution. Naruman tungod kay doon na may mga panghitabo nga diin siya naapil kay doon na mga panahon sa France mga higala nga doon ay revolution. Unya ang revolution misangpot ngadto sa kamatayon sa ubay-ubay nga mga pare, no? Kay wala giapil sa mga managsukwahi nga puwersa sa gira, giapil po nila ang mga kaparian, no? Manano nga gani doon ay ginatawag og 182 ka mga tawo nga nahimo nga martir sa panahon sa French Revolution, kauban na ang mga kaobispuhan. Of course, all of them were beatified and martyrs of the French Revolution, no? So karong adlaw may gala gihinumduman nato karong adlaw, no, pitsa 2 na ining bulan sa Setyembre si Blessed Gianfranco Varte ug mga kaubang martir. Okay. Bino, ari na kita manghigala sa ato ang catechism. Padayon nato kagahapon manghigala, no, nga to ang catechism, no. Padayon kita sa atong mga topic, no, ubay-ubay na ning Sacred Scripture, Holy Spirit, Interpreter of the Scripture. Unya ari kita sa kining Article 2, no, we believe, no, kagahapon sa I believe man to kaghapon ang ato nga gitunan karon we believe na punta, no, ang pagtuo nga gibatunan sa simbahan. Matud pa diri, each believer has received from others
and should and hand it over to others. Ang kada magtutuo nakadawat gyud sa iyahang pagtuo gikan sa uban o giawhag nga ang iyang pagtuo iyapod nga ipaambit usab sa uban. No, di ba no? Kita no? Nakuan man lang kita kanang nakadawat sa ato ang pagtuo gikan sa uban. Kay nganuman wala biya ta ingon nga nagtatao nga nagdala ng pagtuo, wala. May nakatudlo ginato. Nga sa ato pa dunay pipila, dunay mga pipila nga responsable ngano nga kita adunay pagtuo sa Dios. O gilauman nga nakadawat man kita pinaagi sa uban, muna nga ato pong ipaambit sa uban ang atong pagtuo. Okay no? Sharing to others can be done. No, sa ato pa pinaagi sa maayong buhat nato, no? Sa ato pa ang pagpaambit nato kay nakadawat man lagi kitang pagtuo gikan sa uban, so ato pong ipahatag kato sa uban. So muna nga kanang ato po kining ipaambit niya ang pagpaambit nato sa mga pulong sa Dios ngadto sa uban, atong pagtuo sa uban, pinaagi sa aksyon o pinaagi sa pulong. No nya matud pa munay gitawag natong communitarian spirit of faith. Okay no? Sa to pa from I believe no kay ato man laging ipaambit no sa uban ang ato apod nga kining pagtuo. So dili na I believe lamang kung dili we believe na no. Ito pa kung I believe gani, muna Apostles' Creed, o kung we believe gani, Nicene Creed. Ano? Credo Nascientiano. Unya, this includes the Pope, bishops, and everybody. So now, look upon the faith of your church. It is the church that believes first, and so bears, nourishes, and sustains our faith. Everywhere, it is the church that first confesses the Lord. It is through the church that we will receive faith and new life in Christ by baptism. And faith offers an eternal life. We receive the life of faith through the church. She is our mother, our teacher in the faith. So, sa ato pa, at ato di ay nga tanawon ang simbahan nga maoy unag yun nga nito. No? Ang unang simbahan. Katubitang panahon pa nila ni San Pedro, simbahan man to sila, no? Kaya mingon man si Kristo nga pinaagi ni ining bato, tukor ng akong simbahan. Sa ito pa, ang unang yun nga membro sa simbahan, maog yun ang mga apostoles, no? Unya, matod palagi, ilahag yung gipuyan, ilahag yung gipalambo, ug ilag yung matod pagipanalibda ng ilang pagtuo. Unya niingon man lagi si Kristo nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita muna nga ang pulong sa Dios ang pagtuo sa mga simbahanon ngadto kang Kristo naabot gyud sa tibuok parte sa kalibutan, no? Unya matud pa pinaagi sa simbahan nakadawat gyud kita sa ato ang pagtuo and new life in Christ by baptism. Unya matud pa lagi ang magtuo may makahatag og kining gitawag na ito kinabuhing walay katapusan. When we receive the life of faith through the church, tungod kay nadawat man nato makabaton ta sa kinabuhing wag katapusan pinaagi sa bulong sa Dios, unya kay nadawat man nato kinigikan sa simbahan ngadto pa sa ato pa ang simbahan maoy na mahimo natong inahan. No ngano man tungod kay siya man ang naghatag kanato sa kinabuhing kanang gitawag natong matuuhon, no? Kanang gitawag natong life of faith. No unya unsa man ang pinulungan sa simbahan, no? Ang pinulungan sa simbahan, what is the language of faith? We don't believe in formulas, but in those realities they express which faith allows us to touch. Sa to pa daghan kay tang mga formula, no? Kung unsaon nato pagampo. Pero ang mga pag-ampo formula lamang, no? Kinahanglan gyud nga i-express into reality ang ato ang pagtuo na atong kanunay gipadayag pinaagi sa atong mga pag-ampo, no? Sa atong kanang parehas anang amahan namo na ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Sa to pa kanunay gyud kang mudayeg action gyud na siya pagdaygon imong ngalan mabut kanamo imong gingharian. Sa to pa puy-an nato pinaagi atong puy-an ining kalibutan na ang mga pagtulon-an ni Kristo, no? Matuman ang imong pagbuot. So ito pa action gyud, no? Action gyud, no? Kini our faith should always be expressed in realities. Muna siya gitawag natong the language of faith. Ang pamaagi sa simbahan pagtudlo, no, sa ang paagi sa
simbahan aron pagtudlo, no, pinaagi sa pagtulunan ug pinaagi sa mga buhat na atong gihimo. No, mula nga sa simbahan natong Katoliko, daghang kaitang kalihukan aron ma-facilitated, no, gisaulog nato mga kapistahan, gisaulog nato ang mga kini Pasko, gisaulog nato ang kining gitawag nato og Lenten season, Easter season, no, ato pong gisaulog ang adlaw sa tayo mga pistas ka mga santos daghan pa, no. Mao kini ang paagi mga realities kini siya nga nag-express sa atong faith, because faith should always have a language, no, nga masabtan. Unya, ang sayon kaayo pagsabot sa ato ang pagtuo pinaagi sa mga realities nga makita sa buhat. No, klaro na na. Okay, klaro. And of course, kining the church as our mother, you use the language of faith in order to introduce us to the understanding and the life of faith. No, ang simbahan gyud mo gud na siya nagdala nato. Naunya, thanks through the centuries, in so many languages, cultures, peoples, and nations, the church has constantly confessed this one faith, received from the one last, transmitted by the one Lord, transmitted by one baptism. No? So, klaro na na mahigala ha. So, di nila nakita kutog ha sa ganito yung language sa simbahan, pinaagi sa atong daghan kaayong mga kalihukan. So, ito pa, sa mga language, our way of expressing. No, sa ato pa matod palagi ang expression nato pinaagi sa mga kalihukan. Muna nga moingon si Santiago nga ang pagtuo nga dili makita sa buhat, dili buhi, walay katapulay kinabuhi, patay, no, muna, no. So muna nga nagkamot gyud kita isip mga katawhan sa Dios nga mapadaya gid nato ang simbahan, ang atong pagtuo pinaagi sa mga pagtulunan nga atong nakatunan. Okay? Daghang salamat ha. Ato na balik-balikan jud aron masabtan nato ng mga pagtulunan na sulod na pon. Unsa man taron Petsa 2 ugma Martes, no. Tuon gyapon ta. Paningkamutan nato nga masabtan gid nato ang atong mga kalihukan. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.